Mga igsoon, may adlaw na sa kanyang tanan, aniya na usab ako, maghatag na usab og share may tungod sa pulong sa Dios mga igsoon. Ang atong hisgutan na mga igsoon mao ang sa Mateo 16 mga igsoon, no? Mateo 16:18, no? Mao na atong hisgutan na may tungod kini sa pagtukod sa Iglesia ni Kristo mga igsoon, no? At ang atong tema ni mga igsoon, ang gitukod ni Kristo Jesus nga iglesia nga mao ang iyang kaugalingon ug mausab kita nga atong nabatunan mga igsoon, no? Ang bote pasabot ini mga igsoon nga iglesia di nga gitukod ni Kristo mao di ang iyang kaugalingon mga igsoon, no? Atong basahon diri sa 16:18 sa Mateo nga og sultihan ko ikaw mao si Pedro ug si babaw ning bato pagatukoron ko ang akong iglesia ug ang mga gahom sa kamatayon dili gayon makabuntog kaniya. Mao na mga igsoon ato kini siya maplandongan nga mga pulong mga igsoon. Ato anion diri sa Juan mga igsoon, diri sa Juan 2 sa Juan 2:19 paingon ta sa 22 mga igsoon, no? Ato siyang mapapalandongan kini nga pulong. Akong basahon mga igsoon, ha. Og si Jesus mitubag kanila, gubaan ninyo kini nga templo ug patindugon ko kini sulod sa tulo ka adlaw. Og ang mga Hudiyo nagpanubag, kining templo gitukod sulod sa kap-atan og 6 ka tuig. Og imong patindugon kini sulod sa tulo ka adlaw. Apan ang templo nga iyang gipasabot mao ang iyang kaugalingong lawas. Mao man gani nga sa pagbantay sa pagbanhaw na niya gikan sa mga patay ang iyang mga tinun-an nahinumdom sa iyang pagsulti niini ug sila na nagpanuo sa kasulatan og sa pulong nga gisulti ni Jesus. Mao na mga igsoon, kung ato kay siya mga pamanadongan o sa mga igsoon sa giingon sa Ginoo, ang iya ding iglesia nga iyang gitukod mga igsoon, ang iya ding gipasabot mao di ang iyang kaugalingon mga igsoon. Mao na nga na ang mga Hudiyo mga igsoon natingala sila sa gipamulong sa Ginoo nga sa 46 years mga igsoon gitukod ang katong templo mga simbahan mga igsoon dito sa Jerusalem katong sa panahon pa ni King Solomon, kasi King Solomon man ini mo nagtukod mga igsoon, gitukod to sa 46 ka tuig. Muna mga igsoon na nahibulong ang mga Hudiyo nga sa tulo lang ka adlaw pagatukoron ni Kristo ang iyang templo ug iyang iglesia mga igsoon. Buti pasabot mga igsoon di ay kato yung mga tinunan wala sila nakasabot sa gipamulong sa Ginoo. Mo na mga igsoon aya ra nila nasabtan mga igsoon o nakadumdum sila sa gingon sa Ginoo sa ilaha nga si Kristo nga gibayaw na mga igsoon og namatay na og gibanhaw mga igsoon. Di nila nasabtan di ay nga sa tulo ka adlaw sa iyang pagabanhaw di ay nga pamaagi mga igsoon nga iyang gitukod ang iyang iglesia og kinsa man nga iglesia mga igsoon nga gubot gipasabot sa Ginoo. Anita diri sa Kolosas mga igsoon, sa Kolosas 1:24 kung kinsa kining gipasabot ni Kristo mga igsoon ngadto sa mga Hudiyo mga igsoon, no? Ang sumala sa sulat ni Apostol Pablo nag-ingon siya diri no sa Kolosas 1:24 ingon siya diri, ginakalipay ko karon ang akong mga pag-antos tungod kaninyo ug dinhi sa akong lawas ginapuno ko ang mga kasakit nga nakulang sa mga pag-antos ni Kristo alang sa iyang lawas nga mao ang iglesia. Buti pasabot mga igsoon nga mao ang iyang lawas, mao di ang iglesia mga igsoon, no? Ang lawas ni Kristo mao ang iglesia mga igsoon, no? Muna mga igsoon, mao di ning gipasabot sa Ginoo iyang pagatukoron iyang iglesia, mao di ang iyang kaugalingon mga igsoon. Dili di kanang ang atong karon nga gibarugan nga pundok karon mga igsoon nga kita mo isakto nga reliyon kita nga isakto nga pundok mga igsoon. Dili di ay bot kana gipasabot sa Ginoo mga igsoon. Buti ang gipasabot mao di ang iyang kaugalingon. Dili di ang atong pundok mga igsoon mao gipasabot sa Ginoo, kun dili di ay kita o si Kristo ang iyang lawas og kita mga igsoon mo'y gipasabot ni Kristo og bisan pa usab ni Apostol Pablo mga igsoon. Muna mga igsoon sigon sa tong gibasa diri sa Kolosas nga
si Kristo alang sa iyang lawas nga maong iglesia. Ang lawas ni Kristo mga igsoon mao ang iglesia mga igsoon. Mo na nga kita usab nga sumusunod kay wala naman si Kristo mga igsoon na naman gibahid niya sa tuwa mga igsoon nga maong iglesia. Anita diri sa buhat 2028 mga igsoon kay si Kristo mga igsoon gi nabanhaw naman siya sa tulok adlaw na nabanhaw naman siya mga igsoon. Muna mga igsoon aduna siya gibilin kanato mga igsoon. Dili na ang ingon ba nga ang iglesia mga igsoon nga di ba si Kristo man mao ang iglesia no mo gitukod niya mga igsoon unya mga sa iyang pagkayab mga igsoon iyan ang gibilin sa atoa o sa mga igsoon ang iglesia mga igsoon nga mao ang atong lawas mao ang atong kaugalingon mga igsoon ha atong basahon diri sa buhat no ang ingon diri sa buhat mga igsoon no kay kita man mo'y giulaan sa Ginoo mga igsoon sa indugo muna nga kita na mga igsoon diya kang Kristo gitukod niyang iglesia ug diya din kanato mga igsoon pinaagi siyang dugo nakabaton na usab ta og kining pinaagi sa espiritu mga igsoon nga mao kita ang iglesia sa Dios mao kita ang templo sa Dios mga igsoon anita ato basahon diri mga igsoon para atong maklaro kay tanan ingon sa diri tagda ninyo ang inyong kaugalingon ug ang tibok panon nga niini ang Espiritu Santo mao ang naghimo kaninyong mga magbabantay sa pagtagad sa iglesia sa Ginoo nga iyang nabatunan pinaagi sa iyang kaugalingon dugo. Muna mga igsoon diri sa buhat 2028 nga tagdi ninyo ang inyong kaugalingon sa tibok panon nga niini ang Espiritu Santo mao ang naghimog ninyong magbabantay sa pagtagad sa iglesia sa Ginoo. Muna mga igsoon kita na ang iglesia sa Ginoo mga igsoon no nga pinaagi siyang dugo mga igsoon nahimo natang kita na ang iglesia sa iyang pagkayab mga igsoon no nga sa iyang gibilin mga igsoon nagbilin siya Espiritu Santo nga mao kini ang atong pagadawaton aron kita mahimo natang iyang templo ug iglesia mga igsoon pinaagi siya ang Espiritu Santo unsay giingon mga igsoon nga ang Espiritu Santo maoy naghimo kaninyo magbabantay sa pagtagad sa iglesia sa Ginoo nga iyang nabatunan pinaagi siyang kaugalingong dugo kita mo'y giulaan mga igsoon diya sa iyang kaugalingong dugo kita mo iyang giulaan mga igsoon dili ang atong pundok mga igsoon no dili ang atong gibarugan karon nga reliyon o pundok mga igsoon dili mo'y gipalit sa Ginoo pinaagi siyang dugo mga igsoon kundi ang atong kaugalingon mga igsoon ang atong matag usa mga igsoon nga lawas no o ang kita ang atong kaugalingon mo ang templo sa Dios maoy giulaan sa Ginoo mga igsoon pinaagi siyang dugo og ang Espiritu Santo maoy magbabantay niini mga igsoon no kung wala ang Espiritu Santo mga igsoon dili kanato mga igsoon mo na ingon pa ni Apostol Pablo nga ang tanan nga minando sa Espiritu mga anak sila sa Dios mo na mga igsoon kinahanglan usab nga ang aton lawas ato gid kining ibalaan pinaagi sa Espiritu Santo aron mahimot ang iyang iglesia mga igsoon nga mao ang iyang templo karon mga igsoon atong parayonon para masabtan pa ginato anita diri sa unang Korinto mga igsoon sa unang Korinto 6 na unang Korinto 6 mga igsoon atong parayonon para masabtan pa ginato mga igsoon kung unsay buti pasabot nini ingon siya diri sa unang Korinto 6 19 paingon sa 20 ingon siya diri wala ba kamo masayod nga ang inyong lawas templo sa Espiritu Santo nga nagpuyo sa sulod ninyo og nga kini inyong nabatunan gikan sa Dios kamo dili na inyo sa inyong kaugalingon muna mga igsoon sa sigon sa tong ibasa ganina nga sa iyang pagkayab mga igsoon kita mo'y pinaagi siyang dugo mga igsoon na kita na ingon ba nga kita na mo nahimong templo na sa Dios mga igsoon no pinaagi sa iyang Espiritu Santo mga igsoon mo na nga sa giingon ko na dili man ang atong pundok mo giulaan sa Ginoo mga igsoon kundi kita man ang atong mga kaugalingon may giulaan sa dugo mga igsoon og ang Espiritu Santo maoy magbabantay niini sa atong kaugalingon mga igsoon kay sigon sa tumabasa diri nga kita ang templo sa Dios mga igsoon daro og parayon ta diri sa 20 kay gipalit ta kamo sa usa ka bili busay mayaan ninyo ang Dios diya sa inyong lawas o muna mga igsoon iyang gipasabot sa unsa nga pamagi mga igsoon nga gipalit ta sa usa ka bili pinaagi sa iyang dugo mga igsoon nga iya tanggi gipalit mga igsoon no giulaan ta niya pinaagi sa dugo aron sa diya nga pamagi masun gipalit na ta niya diya sa iyang kaugalingon mga igsoon
pinagi siyang dugo ug kita usab mga igsoon nahimo na taniyang templo sa Dios kung ang espiritu ato nang ma-receive mga igsoon, no? Dako pa kay proseso mga igsoon bayan ana mga igsoon, pero kinila sa tong hisgutanan bayan sa iglesia sa Dios nga iyang gitukod mga igsoon. Mo na nga kita na mo gipasabot sa Ginoo mga igsoon nga iyang iglesia, no, iyang giulaan sa iyang dugo mga igsoon. Kita di na di mga igsoon, dili di ang atong pundok mga igsoon o ang atong giparestro sa sik mga igsoon sa no mo na dili di kana ang atong atong basyanan mga igsoon diya sa giingon sa Ginoo mga igsoon, kundi ang ato din kaugalingon. Mo na nga anita diri sa unang Korinto gyapon mga igsoon sa 3:16 unang Korinto 3:16 ingon sa diri sa paingon sa 17, wala ba kamo masayod nga kamo templo sa Dios o nga ang espiritu sa Dios nagpuyo diya sa sulod ninyo? Kon adunay mulaglag sa templo sa Dios, siya pagalaglagon sa Dios kay ang templo sa Dios balaan og kanang templo mao kamo. Buti pasabot mga igsoon, giklaro na ni Apostol Pablo may tungod sa iglesia mga igsoon mo sa moong templo mga igsoon nga kita na day mga igsoon nga dito sa tong gibasa sa 1 Korinto 6 nga gipalit na ta sa usa ka bili mga igsoon pinaagi sa dugo mo na nga kita na nahimong templo sa Dios, kita na nahimong iglesia mga igsoon. Siguro sa tong mabasa dito sa Buhat 20:28 nga ang espiritu mo magbabantay sa iglesia sa Dios nga mao na kita mga igsoon, no? Muna mga igsoon kung ato ka siya mapapalandungan diri nga kita di ay mo'y gibalaan sa Dios mga igsoon, no? Kita di ang gibalaan sa Dios, no mga igsoon. Mo na ingon sa diri nga dirita sa mga igsoon, dirita sa Galacia mga igsoon, sa unsa nga pamaagi mga igsoon nga kini siya nga iglesia mga igsoon, yung ato ka siya mapapalandungan, kita man ang iglesia sa Dios, kita man ang templo sa Dios mga igsoon. Unya mga igsoon, kining diri sa kalibutan sigon sa ingon sa Roma mga igsoon sa 8 nga magpasakop man kita sa kagamanan mga igsoon diri sa kalibutan, kanang gahimo tag kining mga sik mga igsoon gining ga-apply ta sa sik mga igsoon ang ato iparehistro ang atong pundok o pangalan sa tong pundok mga igsoon. Muna nga sa amo lang mga igsoon, no, sa amo lang dito sa among simbahan, no, nga kato nga gipadayag sa mo sa Ginoo mga igsoon nga gipadayag ito pinagi sa damgo mga igsoon nga mao gitong isulat, mao gitong nga ngalan mo ipa-register sa SIC mga igsoon. Mo to nga among nahimo tong Church of God leading by the Holy Spirit, mao gito ang among gipa-register sa SIC mga igsoon nga sigon sa gipadayag sa mo sa Ginoo. Mo to siya mga igsoon nga mutong siya na comply gito tanan mga igsoon, no, na amo gito nahimo grabe gito mga igsoon nga milagro gid kay dako gitong milagro sa Ginoo mga igsoon sa gipaday sa mo sa Ginoo pinay sa damko mga igsoon katong bayan sa pag-apply sa SIC kay wala ra to nagbulan mga igsoon pag-process ato mga igsoon automatic gigawas dito ang among SIC number mga igsoon, no, gigawas dito na apil dito sa BIR mga igsoon, gigawas dito inato ka paspas kay mga igsoon tungod kay gipadayag gito sa mo sa Ginoo nga sadya nga pamagi nga amo tong pagahimoon mga igsoon bisan pa tuod og adunay mga kuan sa mga panalapion nga bahin apan mga igsoon sa tanan nga giparay sa mo sa Ginoo nga angay namon duolon gi-comply gid mga igsoon bisan pa sa mga panalapion. Mo na mga igsoon dako kini nga ilanan o milagro usab sa among nasinati bahin ani mga igsoon, no. Mo na mga igsoon padayon ta sa sumara sa bisan pa usab si Apostol Pablo mga igsoon adunay mga katawan na mga katawan mga igsoon nga iglesia sa Dios mga igsoon nga mao gilutos ni Apostol Pablo mga igsoon mao usab ang iyang gialagaran. So usa nga pamagi mga igsoon nga nahimo silang mga iglesia sa Dios mga igsoon. Ang buti pasabot mga igsoon nga ang ilang pundok mga igsoon, ang ilang gi-address lang nila sa ilang pundok mga igsoon o unsa sila mga igsoon, no, gi-address lang nila ang pundok mga igsoon kung unsa sila. Mo na nga kung unsa sila mga igsoon, sila man ang iglesia sa Dios, mo sab ang ilang gihimo nga pundok ngalan silang pundok mga igsoon nga iglesia sa Dios mga igsoon. Mausab sa ato sab karon mga igsoon nga
nga naa po tay mga nakalanlain nga ngalan sa atong mga pundok mga igsoon, pero usa ra gid kabutang mga igsoon ang giulaan sa Ginoo og iyang gitukod nga iglesia. Mao gid kita mga igsoon, dili ang atong pundok, dili ang atong matag-usan atong reliyon mga igsoon, kundi ang iglesia nga iyang gitukod mga igsoon mao gid ang atong kaugalingon mga igsoon. Una sa tanan ngadto kaniya o kanato usab mga igsoon. Mana mga igsoon, mo ni siya ang buti pasabot nga gitukod nga iglesia ni Kristo mga igsoon. Mana mga igsoon, padayon ta ingon diri sa Galacia, adunay giingon diri sa Galacia mga igsoon nga 1 Galacia 1 13 ambak sa 23. Ingon siya diri, kay kamo nakadungog nga may tungod sa akong kinabuhi kanhi diha sa tinuoan sa mga Hudiyo, kun giunsa ko sa paglutos ang iglesia sa Dios sa hilabihan gayud, o giunsa ko sa pagpaningkamot sa paglaglag nini. Buti pasabot mga igsoon, ang katong gi pasabot ni Pablo ng iglesia sa Dios, mao kato ang ilang pundok mga igsoon, no? Ang mao katong gilutos ni Apostol Pablo mga igsoon nga ang ilang pundok nga ila lang gi-address sa ilang sa ilang ngalan sa ilang pundok mga igsoon, pero sila gid ang tinuod nga iglesia. Sorry mga igsoon, ako lang gibalik-balik. Muna ingon sa diri sa 23 nga maula may ilang nadunggan ang giingon ang kaniadtong na naglutos kanato karon nagwali na sa pagtuo nga kaniadto iyang gisang kamutan sa paglaglag. Muna mga igsoon, ang katoding iglesia sa Dios mga igsoon nga gipaningkamutan ni Pablo nga iyang kalaglagon, mausap ang iyang gialagaran kaniadtong mga igsoon nga mao kini ang gipalit sa Ginoo nga iglesia mga igsoon, no? Mausap kining gialagaran ni Apostol Pablo mga igsoon, kining iglesia sa Dios pinaagi sa Espiritu Santo. Muna mga igsoon, kung ato kasi ingon diri sa unang Timoteo, anong diri sa unang Timoteo mga igsoon, adunay giingon sa unang Timoteo sa 4 nga naghimo na sila kining mga igsoon kining ngalan sa ilang reliyon mga igsoon, no? Mao na ang iglesia sa Dios mga igsoon, naghimo sila pa reliyon o pundok mga igsoon, no? Ingon sa diri sa unang Timoteo 4 13 paingon sa 14. Ingon sa diri mga igsoon nga pagkugi sa pagbasa sa kasulatan atubangan sa kadaghanan, ingon man sa pagwali o sa pagpanudlo hangtod sa muanha ako diha. 14 gamita ang espirituhanong gasa nga inadawat mo sa dihang nanuti ang mga propeta samtang nagpandong kanimo sa ilang kamot ang mga kadagkuan sa simbahan mga igsoon. Buti pasabot mga igsoon, kay mga kadagkuan sa simbahan mga igsoon, buti pasabot mga igsoon, naghimo na sila og kining pundok o grupo mga igsoon nga ilang gi-address sa ilang mga igsoon kung unsa sila mga igsoon nga gihimong iglesia sa Dios. Mausap ang ilang gigamit mga igsoon sa ilang pundok mga igsoon, ang ngalan sa ilang pundok mga igsoon nga mao ang iglesia sa Dios. Para yan mga igsoon, para ato paging masabtan dirita at atong trasan diri sa unang Timoteo 3 15 paingon sa 16. Ingon sa diri sa pabasahon na, apan kun malangan ako kining sulata maoy magtudlo kanimo kung unsaon nato sa pagkinabuhi diha sa balay sa Dios, kanang balaya mao ang simbahan sa buhi nga Dios, ang haligi og ang sukaranan sa kamatuoran. Buti pasabot mga igsoon, naghimo na sila og kining kaugalingong mga igsoon mo ning gibili ni Apostol Pablo ngadto kanila sa sa 16. Walay makalimod unsa kadako ang tinago sa atong reliyon. Nagpakita siya ingon nga tao og namatud-an nga namatarong pinaagi sa espiritu, og nakita siya sa mga anghel, giwali siya ngadto sa kanasuran, gituan dinhi sa kalibutan og gibayo ngadto sa kalingitan. But gipasabot ani mga igsoon nga mao si Kristo nga pinaagi sa Espiritu Santo mga igsoon. Mo na nga sa diya mga igsoon naghimo na sila ang haligi, no? Naghimo na sila mga igsoon og ilang kaugalingon gid mga igsoon nga iglesia sa Dios, no? Nga mao ang ilang reliyon mga igsoon. Mo na nga sa diya nga pamaagi
nga ang gilutos ni Apostol Pablo mga igsoon mausab ang iyang gialagaran kaniadto mga igsoon, no, nga mao ang iglesia sa Dios, nga mao ang atong kaugalingon mga igsoon nga gipalit sa atong buhidos pinagi siyang dugo og sa diya usab mga igsoon mao usab iyang gialagaran nga pinagi sa Espiritu Santo. Mo na mga igsoon adunay giingon ni Santiago mga igsoon nga adunay giingon ni Santiago nga sa uno Santiago 1 mga igsoon 1:26 paingon sa 26 paingon sa 27 mga igsoon. Santiago 1:26 paingon sa 27, kon adunay magununa nga siya reliyoso ug wala siya magpugong sa iyang dila, hinuno nagalimbong siya sa iyang kaugalingon kasing-kasing ang relihiyon niining tawhana dili magpulos. Buti pasabot mga igsoon ato pa rin ang relihiyon nga putli ug dili buling sa tubangan sa Dios nga atong amahan. Mga kinahanglan din mga igsoon nga ang ato ding relihiyon mga igsoon kinahanglan usab nga dili di ay ingon ba nga walay buling mga igsoon ug adunay pagpugong sa dila mga igsoon. Kay ngin man kung ang usa ka Kristohanon mga igsoon kung dili makamao magpugong sa kaugalingon mga igsoon, dili siya maunsa man ang iyang pagrelihiyoso mga igsoon, muna nga wala gipulos ang iyang pagrelihiyoso mga igsoon. Kung unsa man ang pundok nga atong gibarugan karon mga igsoon, ang importante mga igsoon nga ingon pa sa unong Juan 2:27 mga igsoon, dili importante ang atong pundok mga igsoon, ang importante mao ang atong kaugalingon. Kay ngano man mga igsoon, ingon pa sa diri sa unong Juan 2:27 mga igsoon, ingon siya diri sa unang Juan 2:27 mga igsoon. Kabasahon apan gidiyugan na kamo ni Kristo sa iyang Espiritu Santo, samtang ang iyang Espiritu ana kaninyo, wala kamo magkinahanglan nga og laing magtutudlo, kay ang iyang Espiritu magtudlo kaninyo sa tanang butang, og matuod ang iyang itudlo kaninyo, busa sunda ang itudlo sa Espiritu kaninyo, og magpabilin kamo diha kang Kristo. Muna mga igsoon nga wala siya ilain gibilin kanato mga igsoon, no, nga mao'y magtudlo kanato mga igsoon. Muna nga pinaagi sa iyang Espiritu Santo mga igsoon, mao ra gid mao'y tinuod nga atong mabatunan mga igsoon nga maong iglesia sa Dios nga naa ang Espiritu Santo nga mao'y dumala nining tanan mga igsoon. Muna mga igsoon kung ato kasi malandongan usab, kay kung wala ang Espiritu mga igsoon, bisan pa adunay nakalanlain nga mga pundok o reliyon mga igsoon, kung wala ang Espiritu Santo diha mga igsoon, makaingon ta mga igsoon nga ang iyang giingon nga iyang gipalit sa iyang kaugalingong dugo mga igsoon, ang magbabantay nini mo ang Espiritu Santo, wala gyapoy kapuslanan mga igsoon, no? Kay sigon pa sa ingon sa ni Apostol Pablo, adunay giingon ni Apostol Pablo mga igsoon sa unang Korinto usab, atong balikan mga igsoon sa unang Korinto nga diha sa iyong panagtigom, no, sa unang Korinto 14:26, unya unsa man mga igsoon, inigtigom ninyo ang matag-o sa andam na nga may alwiton, may pagtulunan, may pinadayag, may isisultig dila o hubad sa kalogan ini, ipay mo ang tanan alang sa pagpalig-on. Mana man na igsoon, muna ingon ni Apostol Pablo, diya sa atong panagtigom o diya sa atong mga pagsimba, kinanglan naa dining kining mga matang mga igsoon sa diya sa iglesia mga igsoon, no, na ang andam sa mga may mga alawiton, buti pasabot mga igsoon kini mga espiritu ng alawiton mga igsoon, dili ka nang nasa ato mabalik-balik mga igsoon, kun dili iawit gid sa Espiritu Santo mga igsoon, diha dayon mga igsoon mag-awit og ang Espiritu Santo og laing mga pinulungan, og diha din hubaron din niya mga igsoon pinagi sa atong masabtan, no, kay
Sa diya nga pamaagi mga igsoon aron maligunan ta no kita man mga igsoon no ang atong matag usa aron maligunan ta og diya dayon nga adunay mga pagtulunan nga gikan sa Dios mga pinadayag gikan sa Dios mga igsoon og isultig mga dila og ubad og adunay mga hubad usab mga igsoon nga aron masabtan nato kung sa ang kabubuton sa Dios aron kita mga igsoon maligunan kay kung wala ang Espiritu Santo mga igsoon nga maoy magapamuhat sa iglesia mga igsoon kisigon sa tumabasa sa Juan 4:24 nga ang Espiritu Dios ang Espiritu Dios man og ang katong magsimba kinahanglan sa pinaagi na sa Espiritu Santo mo na mga igsoon nga kinahanglan gid nga ang diya sa atong mga isip usa ka mga reliyoso o isip sa ka mga iya sa Dios mga igsoon nga nasunod sa kabubuton sa Ginoo kinahanglan gayud nga naagid ang mga espirituhanon nga buhat mga igsoon aron maingon ba nga makumplay nato o unsa gid ang insakto nga paghiusa o panagtigo mga igsoon mo na iyang padiri sa pinadayag nga kinahanglan aduna gi mga paghubad usab sa Espiritu Santo mga igsoon kay naman kay sigon sa tumabasa diri sa pinariyag 13 ang adunay igdulong og kinahanglan magpatiling sa sulti sa espiritu ngadto sa mga iglesia muna mga igsoon na diya sa atong pagnatigom kinahanglan gid nga ang adunay igdulong og kinahanglan magpatiling sa sulti sa espiritu ngadto sa iglesia sa unsa nga pamaagi mga igsoon nga ang espiritu makigsulti nga pinaagi sa mga adunay mga gasa mga igsoon nga mga alagad sa bukid sabay adunay mga gasa nga magsulti sa mga ilang pinulungan ug iya kining hubaron mga igsoon sa atong masabtan nga pinulungan aron masabtan nato kung unsa di ay ang kabubuton sa Dios alang kanato kay lisod kay usab mga igsoon nga sa atong pag-iusa o sa atong panagtigo mga igsoon nga wala ang Espiritu Santo nga maoy maghatag diinig mga pagpadayag kay mga igsoon kay kung di lang sa itong panagtigo mison kung wala ang espiritu nga magasulti kanato sa usa nga pamagi mga igsoon nga ang atong mga pagsimba nasibo sa kabubuton sa Dios muna mga igsoon dako kini nato nga pamalandungan nga ang pulong sa Dios mga igsoon kinahanglan usab nga ato usab kining masabtan o ginaot nga uban sa tabang sa balang Espiritu Santo nga maghatag og lamdag sa matag usa kanato labi na gid sa atong pagtan-aw ni nga video mga igsoon ug ginaot nga ang tanan mapanalanginan ug ang tanan maablian ang salbutan ug bisan pa sa mga kasing-kasing halam spirit Lord yara masike diri kam tara masika rodadalalim kam Jesus hallelujah salamat og salamat God salamat Lord sa mga kaayo dalaygon ka sabay kita pusan Lord salamat ini tanan ikaw Dios mga panalangin sa matag usa ka sa ngalan ni Jesus.